Paita ni kinabuhi ay. Buba rin sa ligan. Ako'y mukatkat. Kaya ka na nimo, kabog ana. Kaya, wala ditong gamit sa pangatkat kay mukatkat ako. Nay. Wala ginanggot sa dito lubi. Saan pa pananggot na nagluya man na? Mamsan na sa dito nay. Mao na'y resulta, nagsigig pa singuan, tanawa na subawan. Nyon sa man na to nero nay. Nga daghan man naguro dito tuba. Aw, maghinuktok ta. Watay kanon, magluag tag balas. Nay, aglabi bayro nun sa eskwelahan nay. Unsaan mo na to natan, nga mo tay kwarta. Unsaan mo na to pag pinginabuhi, nga di mo nakakatkat dito nimo. Nay, pwede naman guro kumukatkat. Pagpuyo, magbong ka, sa mo problema. Tigir tagabagsak ani. Ay mo kaya? Ayag pugsa, lusion ta karon. Paita ni kinabuhi ay. Tuba rin sa ligan. Sao na lang. Nay, kumumatay si Tito, Nay. Doy kita. Hilam na, sige panunglo. Nay, ba, pananglitan na gani, simbak ko. Bisan pa, dili na pwede ilitok. Kay bata pa ka. Takur biyang kwartang dayong. Manarbaho na lang ko, Nay, ay. Hilam dia, di magani ka kamao mamupo sa imong nilibangan. Nay, ba, nakuha ko itong bayro nun sa eskwelahon. Asa ka, Nay? Ako'y mukatkat. Nay, kaya ka na nimo? Kabog, ana? Kaya, para natin kanon. Sure ka, Nay? Wala ditong gamit sa pangatkat kay mukatkat na ko. Sige, Nay. Gaitan! Nay? Tan, agay! Nay! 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 Nay, naunsa mga ka, Nay? Nay! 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 Sakit kayo, Tan! Ta! Nay! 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 Agay! Agay! Nay, sorry! Laki, agay na mo.